Kung warrior sa giga ay gigalimot ha sa pag-ampo ug pagpasalamat. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-22 nga adlaw sa atuang 100 day running challenge. Kabantay mo mga ga nga kung naatay ganahan buhaton hilig kitag unya na lang, ugma na lang, sunod adlaw na lang. Ang tendency mga ga kay imbis mabuhat nato atong ganahan buhaton or atong gusto buhaton na ng adlaw, ang mahitabo dili nato siya mabuhat kay ano man sunod adlaw nanabutay lain nga buhaton nya. Nay tendency nga kato atong ganahan buhaton karong adlaw dili na nato mabuhat no. Sama sa ako ang plano mga ga nga musagka ko dito katong murag top sa Toledo katong nindot kayo ang sunrise ug sunset nga view. So ano to pagsagka to nga uli naman gugbugo. So karon akong sulti ninyo nga kung namoy ganahan buhaton nga kaya ninyong buhaton karong adlaw mismo ay ninyo paabdi gugma kay ang tendensya na taas kay possibility nga di na nato na mabuhat. Kay nagtuo ta mga ga nga there's a lot of time para sa tuwa pero ang tinuod limited ra gyud atong oras. So kung naa pa kay time para mudagan og mag-exercise karon sugdi na dagan na ta mga ga. Tara, let's go. Karon mga ga, naka-download na ko Strava no. Itong lasa ko story katong gabike-bike ko pag uli na ko dire. Naning kamo jud ko nga maka-download og Strava mga ga para makibaw ta og pila ka kilometro atong nadagan okay. Kapoy kay bana-bana. Karon mga ga, atong try ano nga isugod atong dagan. Adto na ko mulong sa kung ganahan nga destinasyon no atong tuyukan. Like hunong nato dito. Igbalik po na ito padung dire. Di na sa tamunong. Ari tamunong sa gitna nagsugod. So, sugod na tayo mga ga. Let's go. Ana, bugtaw na. Pero pa dayon kita. Okay. Born no kalirong na. Let's go. Bugtaw na. Pero di na mahulong kay. Ay, kaluda. Anak ang mga warrior. Baik kereta permi. Let's go. Tawa pero pada yun ta ha taas nga adlaw mga ga. So maning kamot nga mabalik ta na di pa kay nataas papaspas na gamay mura na tagkaon sa langit ayo sa Lord mulagan sa ulagan ako sa kumpleto lang 100 day running challenge. Bugawan ay pero pada yun na ta hinahinil na aginod balaginay basta ganun ay sipyat ko. Oo, dag sinsiyo. So ako palit og tubig na ron. Okay. Wala ko'y gas. Pero wala ko mabusan. Duot na duot. Stopovers na mga ga. Kung warrior sa giga ay gigalimot ha sa pag-ampo ug pagpasalamat sa bag-ong kinabuhi. So tayo na ta, let's go. Kutpasa. Pero tayo na ta. Ato kung bana-bana sa unang mga nga duol ra atong ruta nga gidagan. Save gid ito nga bana-bana. Okay, 5 kilometers na. Layo mo mo Dami na hulong mga guys. Pero padayon na ta. Di para gyapon ni sa atong kaugalingon. Gamay na lang kayo. Finish na. Kung naatay mga plano or gusto buhaton mga ga nga di matuman, normal ra gid na nga madisappoint ta. Pero di nato kalimtan ang lesson didto nga panghitabo kay magamit ra nato na puhon sa atong panguban nga gustong buhaton. Hangtod sa sunod higayon mga ga, hangtod sa sunod natong dagan, padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.